Yan, may buntag ni mo, ma'am. Unsa man itong ginapamati, dugkon siya. Unsa man ka ng, ano, padulungay o human na? Karong mo pagdugo na po. Kaduha, katulog. Dugo na siya. Unsa man imong kondron? Unsa man imong tuyo karon? Dahil lo nga unsa gipamati, gawa sa imong ing sakit ang likod sa pa. Wala na lain. Kasi napakailang ipahilot, ipatambal sa paman. Awak pa na mo. Ha? Imong matang. Sa pagyat, wala na. Balya. Balya. Wala. Unsa may gingon ni bossing? Unsa tay ingon mo, boss? Unsa tay ipahilot nimo? Kuan ba pagplaster yung mas ubos na. Ano may katagi na? Wala pa mo taga GB. Sukat. 1 year na. Napacheck up na mo. Wala pa. Mas minaryahan man gud. Diskinaryahan. Saan trabaho nimo? Naras balay, no? Gusto ka magka-baby. Gusto man bay laki. Bisa ko sa balag bayot. Basta tao. Balag ba? Asa tao. Bisa ko sa hatag. Dawat ra gyud hatag man, no? Hindi kita balibad. Salamat lang kita pero Pero mo mabayot. Alam mo na ko. Yaman na di mo takakuan, no? Tao man na basta pag unsa na sa tao man gina. Sa tagaan lang wala isa. Hindi ka na siya pwede atong dibatihon na kay si tao na mo nagkulata. Bayot. Tomboy gyud. Ano na so tao man na. Tama mo. Ano day laki babae di buangon man pod. No, buangon mo pod pure nga laki, pure babae. So ana lang no. So asa ka nang puyo? Matanaw mo? Asa mo tanaw sa? Ano dito? Baguman ko ba yung binili ano, iluyok bang karan. Magani. Blokon. Blokon. Sa blokon, no? Doon na, dali mo sila maghapon. Nagili sila. Suri-suri, yan lang doon. Ayan, so shout out tayo sa taga Blokon. Ako ko dire, ay, hello. Taga Blokon, Magsaysay, Davao del Sur, may buntag sa inyo ha. Shout out sa inyo ang tanan, sa kung mga kaparentihan diya. O kaparentihan ni madam, kasi mga kaparentihan diya. Hindi na kayo shout out diya sa mga parente. Nagkakagdagan dito ba? Mga taga, uy, doon rin dito. Sila na lang nakadupa diya ang Yamursia ang Blokon. Soon man ako to imong gihilot. Gani, Yung ang babae, tambukon ba to? Hapit na mabuhang Ang to. iyang bana, nahilot po na ko to. Nahilot po na ko. Payat. Payat. Hapit na mabuhang no, ang babae. Grabe, kuhan yun niya. Magkaduhan man ata na ko nahilot, bago sila nang nakaw. Kaduha ba. Ang ison ko siguro itong isa pag nga dito. Ang comment po siya dali, matanaw sa Facebook Live. So, buwangon mo ni mong punan, talaga katawan na lagi. So, ana lang, no, sa atong tabangan si ma'am, no, kay sakit ng likod, sakit po ng puson, no, kung dogon siya, niya, sabi lang yung kunin mo, sakit ang likod, batang, yeah. Gusto po siya magka-baby, no, yeah. Ano tanan niya, tagyo na ito sa Ginoo, ampo ng ito, no, naghanap po kong natabangan na ng, nanito pero, uy, nabunyagan na ba? Nabunyagan na ba? Wa po ta kabalo, no? So, ang Ginoo ra gyud bahala, no? Nya igo lang tang instrumento nga ang po tang ihatag kung kano sa man ihatag, no? Siyempre ana. Isa mo gud ana nga kuan pag dili kay kamo mangusog ka ng mga bugat. Kay kani mo gud mamo di ang magkuan gud. Kusog yung kalsada sa bugat. Dili isa pwede kay labi na og kanang kanang sana tawag ng galmononon kang lawas, biklonon ba? Kumbaga masakiton. Ay sige trabaho ka masakiton lang ka. O ana ba no nya mo gini bantayan nimo. Dili ka mangusog. Nanang trabaho gud pero dili din nga mangusog. No nya bantayan pa nimo sa uga, sa mulikod ana. Trabaho ay problema basta di kayo mga puguso, normal ba?
Yung una-una na to, di po na to, kay ko ang stress, ano, problema ka ng stress. No? Naghang na ko na nabikil. So, anan. Tabangan na to si ma'am, no? Ay naman sa pagkampo sa Ginoo niya. Shout out po sa kuang mga subscribers. Sa nag-subscribe sa kuha, thank you so much. Maraming salamat sa inyong suporta, no? Malapit na akong 1,000 subscribers, no? Gamay kulang na lang. Yeah. Ayan, shout out sa mga viewers. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ng United States, Indonesia, Malaysia, Thailand, yan. Mexico, of course, ang Saudi Arabia, Australia. Thank you so much. Of course, number one, maraming salamat, Pilipinas. Maraming salamat sa inyong suporta sa kuha, no? Sa kuhang YouTube. Yeah. Sa mga karon lang ni-upload sa kuhang YouTube, subscribe na mo para updated mo sa kung kinailot niya. Pwede mo comment kung namoy pangutan na basig makatabang data, no? Comment lang sa YouTube niya. O ginamo makipre na pa Facebook, Eric Hilot ang traditional, o Eric Hilot ang Binisaya. Yan, so maghilot na ta guys. Natanaw lang ta ha. Ano ba sa kagapon? Kagapon gabi? Ganahan niya, gabi maligo. Inahinit ang undangan naman. Yung paspasan mo, kay pasmado mong lawas ha. Otto hapon gabi, bawal ka ng himasa, hapbat, ligo ha. Kaya makapas mo na. Kali mong lawas na mag-week. Hindi ka mo nagbasa, ang hindi nga na niya mamparalyze ha. Wala kong mga hadlok. Mao ka na realidad. Paralyze ka nang wala tayo kusog. Hanggang ka nang nanagal sa mga dire. Muna hinungdan ang taga-Japan, hinaog dire. Kaya gabi maligo. Pero ni-effect, 60 years old pa. So, dugay pa, no? So, mahal mo taas at ang edad, di kita masugot ang anak. Ang ligo is buntag lang, ha? Kung ikaw man, awag, sabihin mo, trapo na tao ka, ha? Hindi na pwede ba sa ako, hapon gabi na, ito mo kayo, masa lang. Nganak ba, tuliligo? Iwasan ko tanan po. Ulo rin ligas ko. Ligo, kaya po na. Di ba po na siya hapbat, kaya liog man. Ang hapbat, ganiman. Ako kung hapbat, liog man dito. Di naman nakap. Ayan eh. Ano siya mga bantay katong itandog na ko kanay? Lusay niya siya ha? Ano yung lusay? Pag di nato may tandogon, wala to kunin siya ng lusay. Pag di nato may tandogon, mudako ni siya. Mo ninungan po, na magpunga tao sa hay, tuta sa sahay ha? O ni siya singot, unga singot. Ito, mulat sakit. Pera? Yung pinagsakin, kaya para reduction. Ay, nagutom. Kuya pa.
kuyapan nila yung motong. Ako po kuyapan. Hindi na kumopen. Oo, man. Hindi na kumopen ng live do. Na-open mo pa na. Oo. Adi wala sa na-click ang Wala siguro. live. Natuog. Sige, May. Reklamo na. Sakit din na ako ganun. Kisi-kisi ko lalaki ko. Ikaw pa. Uy, anong natuog mo ka? Kalit ko. Abot ka? Dua. Ah, kalit. Ayun na. Balik ka na. Saan nag-judge? Ah, Kasi kalit. makapagulong. Ah. Ano lang. Kaya na niya. Kaya na kay ma'am no? Kaya na.
sakit kayo, no? Lami ka sakit? Sakit mas. Lagi sakit eh. Pumutong ko. Sige dito. Wala siguro ikuan. Sugar. Ah, Ha? pas mo rin may agot. Pagka yung pas mo. Kaysa panlubok. Huwag magabi. Kami pag matuloy, makaligong ka no? Dami na akong yun. No? Pero siya ininit. Hindi ako no. Mas grabe yung pas mo ang init kaysa bugnaw. Turiak na. Oh. Bagay siya, oh. Dokot ko kayo eh. Namugat na. Oh, wala kayo. Pari atong nagilot na rin magsalan. Mr. and Mrs.
Unang laki, amo bangon na ko ng yung bana. Pag siya kasama, nagkadaada rin sa o. Wala na lang. Sasakit sa ulo man. Huwag gagawa ng lalaki. Gaya magagawa eh. Sasakit, Lord. Sakit kayo kung gawa ng sakit kayo ito eh. Langan na nagaligo. Kadlaw mo. Kadagaw ka. Ligo kadlaw niya, biyahe. Hindi, mabaklay na siya padulas sa ligutihan. Lugar ko siguro saan. Mag-explain ko sa imo nga, ma'am, paminawa ko. Ha? Opo. Eh, karon pa man tika gihilot. No? Mag-explain ko, apil mo ka para makabalo ko na to ang mga viewers, no? Mag-explain ko, paminawa ko, kaya importante kini sa imong kalawasan, dili lang para sa imo, apil ko ko. At para sa tuwa tanan, no? Kani dire kung pa kamasayon, mao ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha? Okay, tangutan-ong tagagbalik ko niya, no? Kung namino ba yun ka. No, karon automatic kumata sa katong uric acid ang atong dugo mag-sticky na siya. Dili maayong circular sa dugo. Kumabot ang time nga di na magtarog circular ang atong dugo kung atong na-refer sa doktor mo ni pinakababa nga rason. Nganong i-dialysis ang tao. Depende lang yun sa doktor, depende po sa tuwa kung magpa-dialysis ta. Kaya ang dialysis ba ya is forever. Forever gasto. Na nabalaan ako 2 times a week. No, tinuod pa na. 2 times a week or once a week, no? So, nasa ma'am ha? So, pag matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid, kanina rin ma'am, ang mapiktuhan sa tao, hapos siyang lawas, kaning wala may maigo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, kanina rin, ang mapiktuhan sa tao, hapos siyang lawas, kanito o may maigo. Mauna ang explanation ma'am, nga nung ang stroke dili parehas na iwala, naapoy too, no? Kung namoy nakita nga mga stroke patient. No, karon pagkatake sa stroke, si sugar o si uric acid nagsabay po sa tagas. Ang resulta na niya gulay na di na kalakaw. Pero pwede pa na sa matabangan, no? Apo yung bang atake sa stroke nga pati ba madamay. Dili tanan, pero nayuban. Ay depende sa unsa ka kondisyon sa itong lawas, no? So ana na sa mamanikamot ng kita mama na dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke. Manikamot ta, nga kanimong uric acid gani dire. Di gyud mo taas ma'am ha. Kung saan man nga di mo taas atong uric acid. Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kagusda nga nahihimbis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanding. Lamang loob ha. Labi na yun si karning pula. Ha? Hindi magkakam nigarilyo ma. Nigarilyo? Tagsar kayo naman nigarilyo. Bye ha? Alam, kalimutan, naka-record man na tanawa niya sa YouTube. Hindi na sa ma-erase, no? Palito lang yun na ito na siya, ha? Nigarilyo, inom, wala. Na. Si sigarilyo sige no, masulti lang ko. Ang pinakakonjudan na kaya niya padulugo ng atong dugo. Pag matulog ang dugo, kaya yun mo na mo yung atake kayo. Di na madagang dugo. Liso na ginawa. Plus panuhot pa. Plus maligo pa. Nung naundang magag-inom, ma'am? Saan man? Ganyan, hindi matabang. Lagi bahala ha. Dili man kumingon nga undang ta, kung dili bawal lang ha. Number 1 mo undangon, kanang magbasag usto hapon gabi ha. Masa, hapat, ligo ana ha. Ano sakit dili. Kani gitandong na ko nimo ma'am, lusay ni siya kanya, bantay ka. Lusay ni siya, ay gopyan sa kay dako na ra ba. Kani lusaya pag minato ni tandogon, mudako ni siya. Mao ni hinungdan nganong na tao nga magsungkod-sungkod. Mo man ta sa may stroke. Mo po siya maparalyze kung sa ba. Mo ni siya hinungdan, ha? Ang tawag kanin niya ma'am osteoarthritis, ha? Osteoarthritis ni arthritis kani heel arthritis. Sa English na nasa pero kung imo na bisaya ang sakit maglukon-lukunan, sakit sa tuhod, sakit ang tikod. Bisaya ka sakit. No, so manikamot lang kita ma'am, di ni mo atake pohon ma'am, manikamot daw.
Saan nga din mo tagi po, ma'am, unang-una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, gulad, uyap, pasayan, alimango, balot, ha? Makakamukag balot. Pagahan. Bago, yan na nagkaon gabi eh. Kaon lang sa tan. Ang mga sakit, ang dangon, no? Wala na. Ada, mo ganun, no? Nakatakot na. O, tapos na. Init. Ako lihat, sakit na kayo. Bangon ako na, sakit na kayo na. Asa na siya, Andrew? Tulog pa. Relax pa, relax.